Suka, kita dia ko palabad, oy. Uy, kalingaw sa akong anak nagdula sa iyang balabad. Hinahinay lang kirara kay madagma ka. Uy, suka, kita tuyo ko pang palabad, oy. Kapuya. Hala, kanindot anay mong helicopter, Kirara. Kusog kay mo tuyok, no? Tanawa ko ninyo, ha? Kanindot atong dulaan ni Kirara, Claire. Mapabuhat ta siya, ha, Claire. Kabalo mo ko ato. Pwede ram gani dahon sa mangga. At pwede ra di ay. Kirara, magdula ta ginana. Mayong hapon ng kurita. Unsay maayo sa hapon ron? Dula na pod inyong toyo. Mandula may palabad, mapakusganay me. Sige na, good nang. Padulaan lang, good midaari. Dili ra bitaw mi magdagandagan, oh. Di bitaw mi mag-away. Gani nang. Kay balo na ko sa inyong style ba? Ang ending ani nyo na pong awayon si Kirara. Dili lagi na mawayon si Kirara nang. Di ba, Kirara? Bigo man ta ninyo, no? Sige na, kutman, dili na bitaw me. Sige. Bantay bitaw makadungog kog awayon niyo si Kirara ha. Tulang bitaw ron. Buhati mi ani Kirara, be. Dani, buhati mi. Sugani mo tuyo ko. Di dali na. Kinilang mangga ko, oy. Ako lay buhat. Apili ko, Claire. Sige, duhaon ako pag di ko kabaluan na ba. Yes, kana. Sugay niya ako ron. Sige, lumaanay tayo nyo. Isa, mag-iap kog tulo. Sige, 1, 2, 3. Nabilis si Kirara. Doon sa ko, ha? Landing lang, landing. Apuyan no, pero makalingaw ba? Dani, ikaw kay uglapa no? Nadaot naman gud mo Kirara. Oh, zing. Dugo. Sige, dula pa ta. Hala. Sugo man day ko sa kumama. Hala, patay ko do. Muli na ko. Ako po day na po day ko buhaton sa balay. Muli na ko Kirara, bye-bye. Salamat mga ka-idol no sa pagtanaw sa muang mga videos. Hinaot nga sa simpleng videos na lingaw og nalipay mo. Pero sa dili pa, don't forget to subscribe our YouTube channel at huwag kalimutang i-click ang notification bell para updated kayo sa lahat ng aming mga videos. Maraming salamat po! Yay!